الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا نسألك الرضا إذا رضيت رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Paganiruna Daan wabiyatuk syallah Kagia bata tangkada ayak kiru Kau bantugan Nasya Allah Subhanahu wa ta'ala Syakhaniyani dadai tanu bantugan Kasyo bantugan yan Nadayun syadayun na bantugan yan Nada kakadaan Syakani ni dato tano syadiang kaya dunia na dato tano pun syaalungan ng kiyama. Syalawatan tano sa Nabi tano Muhammad alaihi salatu wassalam. Papanganin tano ko Allah. Adiyang kaya alukas tano atayang anu Allah. Katayang kaya mga mori ataw niyan sa kaya gini na gudiyang kota mga atayang na mga pulis lang ano din. Taman sa mga makamong, mga apo, sa mga pagarinian, mga babaynian, mga loksyan. Taman sa mga balayayan. Na diyang kaya pingulaw niyo na pakambara katanwalla na italingumun walla sa diyang kuta ko ba ang kuta lokstan wa matano pakasyurgaan walla. Marangarangan tanong mamino. Amin ya Allah. Amin. Yang kuta babayak na teachera tumiyawag lang na ayaw to ayamanan niya na piyang niya ka na iman to magabi kagabi udi buso ka babaloya katutuan na ya diyang ko to relasyon nagapakaya naaba ko siya imintin siya diyang kaya rakatano siya diyang kaya amaygo o ay banin siya lak kapag pipirarago na makay siya. Sa bapro na inuwaya ka ng kutwa area ka na ba take share tiga ka na insyaAllah na ay amaan na niya na kami isa mong siyan. Na ino ka para di ka no pagkara sa inas kami ni siya na ka makapira kami ni makasungi makapat na miya kawatawatang panadar pa ang kaya sungan ta. Alhamdulillah miyakapi agino kaniman to may liyak ng skan mamadakal kano kagi ako makauma kami na malu ako kaya alapan tiyak na siya man ay nayapong mo siya tanabang ko owa natakay na ba siya estimate niyo mabu mataw ka nurun mabu nakataya miya makauma kano yang kay alukas tano kata nga si Ustad yang kay imam sa mintring oay na papanutol niya rakan na diyang kaya ay sa background pamanaathar tuguba sa Arab diyang utuararad mga galap kaya na mapia oay na papakapi ang ginawa kan ni gira aya kaya bitaran rakan na dataraya ori penwalla at yangan walla amiatay na barama na barasimbat. Ano sabab? Na sabab sa pagkapikir ta amapyad na ibubulusyan insyaallah kukuban yan.
Hirap man na ay kaya sungwanta, papanabi ako na sunchwalay matauron na madidis kong piaduta. Oy, dito kapia o kababaloyo tao a Muslim. Mapaparatiak wallah. Diap man ang ikikidiya tanuron, anadundaw ang nagagawiin na patimun sa mga tao, mga pamilya umyawapat. Na ayaman na imbetutano saya na kanaabay ni kandiyaga igir agagawiin. Kaaya ngaranaya na ta'ziya. Ta'ziya. Aya maana ta'ziya na so tigatano apalawi nakatibaw nakasupagaring ka Muslim. Kaya haqqul Muslim ala al-Muslim igira amyatay supagaring ka Muslim na aya na afdal. Aya better, aya permiru na sisang kuto adong panakilabang na makatibukon. Yaka duty malay balas. Okay, nasib man ko ay maana niya na oriano kilabang na kumiyatay na tuminibukon. Datarangas katano. Na Anthony dali lakatir Nabi sallallahu alaihi wasallam tina man azza akhahu al-muslimi al-musiba kasahu Allah ta'ala min hulal al-kuram al-jannah. Syadun syatau tugu Nabi alawi inian tibaw niyan so pagarin na muslim mapapantag napaka penditar nu Allah sanditan na sutra siko surga wallah. Masyaallah. Yang kanan ditar na hulalul jannah sutra ko surga na sa dunia na haram ko mama ubab sulusan ditar na sutra haram juga pakai na siko surga namanya pakai. Kaya dia kota sutra ko surga agu sutra ko dunia namida aya buan datarannya na ngaran nambida sa kasolo tahun paman nasi sa surga nada baru ukay-ukay. Kenapa no pengukay kau na may turun ya paman na sulangu-langu na biyan wiruwa sutra anditaran na tatakasan kana penuh bapia mamana ina kana penuh bapia kau bisa tiude na kana penuh ba aya makna ni na pia mamana di papasad no to agi sa surga na isamya alu sa hadith na pimbalay sa surga na sudin sa paladu Allah sudin sa bala alimanian datar tanu manusia ino tanu pia makatay du Allah ka ayakia pakatay tayteno na aya makna niyan na dadem pake pangapad sa Allah ko mga malaikat yan sudin sa bala alimanian ni aya niyar katanu ini adin dalam mana ngabuntal tanu mga manusia kuwa kadin sa karabaw amia gua po na kuwa kadin sa tawason law tali mataron napakapagubay nga nanimatay dun na so manusia kanang ano matay na apia debun tanu manusia na suminga nakiatagway sa katay tangaw daw singa na nakatawa ka na tumitim Allahu Akbar katay dun manusia ang kuto kanang asyan na so karabaw na kuwa kadin sa karabaw na matang ko Allah kapakasinga ang kadakabutan yan dibutan kuwa kami sa karabaw napakatinigang nga siya mabu suminga na badmiya ka na aki kagun na kau dengan piakan betul betul kaki karabaw so masaya ngapen na dia na ni ayah makna niya ng kananan ditan na sutra na isa apakah penditar nun wala nang gigisan yung mga pagariak mga babayakan amin alumiyawi sa diyang kay apagaritan upaka surga anu Allah Allahu Akbar na so panagisunitan sa surga wa yalbasuna min sundusin wa istibrak aya manganditar na karon ang barang-barang ingaran paganero na sundus isaw to ang ngaran na bangal ako surga na sundus ikadua na istibrak anda ni kasurutan ka sangko to abangan ako surga ay sama ka penditaron na sotaw apatibaw niya so pagarin na muslim mapapantag na waya katay ka na 10% na umbaloy apit 10% katay ka kapamakanan ni taron sa nga dunia matang wala ka kapulang aman sa tao Allahu Akbar kapulang aman sa tao di kami niyo pa ka penditar na ay nakabaya yun naskanubi mga guwa po o aya namor kanaw di tanong katidaway na doa baloy wala sangkay a dunia sibuan ang ko surga na di
Kakwa abalas ko katibong ka ko pagaring ka muslim. Ikadua, igira amya ka umaka ko dataray amasa at ta'ziya. Kalau yang kakomiatay, katibong kakomiatay. Na ipaguman rakap manabalas, liyo ko kaya tibong ka, na another reward from the Allah to give you. Ayaw maana niyan, na isap manabalas wala, imbagin ka wala. Sana ko kubangan asotra. Nanto nga rin yan, away, na makakuha na miyatay tugo nabi, na fakulu lahu khaira, na tiro ka siya mapya, na umakapya ginawa, o amanan niya natin. Di ba na ka? Na isotop man na bala sa dagdag ko bala sa imigir ka wala. Paman na di buwa kaya ginawa nga, pangasorgan wala siya maiyong, namin yung mamang ko balas. Balin wala, so kubay ang maiyo, asormi sorga. Miya ko mga bala, sa kanwa mga watayo na pupuguman-uman iniyan na diniw di ka kakalimuha kapamaganata na miya kawasyata ka kagi epitero labi na basta makakuha na miya tero ka sa mapya o da amap tero ka mapya na tumwa di ka unchu miya gasta ka kamate po nga ngutay sa kapamilya paman na miya kumako pa maka na miya tabi siya nga dokstan na miya kumako na inukanun ka po lang tawa na kapangambato nila na ulo Allahu Akbar. Ikhaduan yan. Ikhaduan tubo nabi. Nabasa amakaw makanukuan na pagkasakiton. Na fakuluhu law khaira. Na tirukon siya pagkapiaginog kasakit. Api ada awid-awid ka. Amin yung mangkaw na kakanyan. Api ada abulong. Api ada hirban. Apa kayo makaon. Ayaw manang balingan na bagara. Na sukya pa kumangkakop kasakit. Na miya katiro kasi ni pagkapiaginon yan. Na sobra si aman na vitamin na multivitamin na piyaki na makaon. Kaya katawa ka nung garin na nina baka pakapapatay. Peke bisa nga miya nagakana news. Ayaw miya nagakana pakapapatay nga ako nakatay nila kan sa na kana baka pakapapatay nga miya kalimlim gas ka na dito na pure na pakapapatay. Na miya lang ka. Ayaw bumala na diyatang ilan yan. Nasumisi nga ka. Aduh matagas ka bunda ni miya bubadaw mara ka. Nakapakaya miya kapia-pia ginawa niya kami katero kasi ni pakapia ginawa niya. Nakapakaya bagri na miya kapamagbagri na miya kauntod. Natinantay di yung litero pakapapatay na ko miya tengos. Natakin ubab sabi niya mutoto ko dali ko niya gusto na kuto. Na miya katero kasama pini pakapia ginawa utap ka sakit ka. Ubaya isyung ko na pangangalak-alaka na tumadi ko siyong. Kamati po nga. Wayaw mo riyan na talulagun na malia talulan. Miya ko mako na tabi pa man na mele nga na buma na diya ngirong nga udia tangila na di ka pniman na na detarap no di ka masoswata mangingiri ka matang malagari ka Allahu Akbar ito wakal tanong ko wala matang wala kami makaya na mata niya ito wakal tanong ko wala la ilaha illallah mga wate bagalu ningihinawa namiya ka na mata niya na ipanamele nga na gari diya nga magagandam ka Allahu Akbar. Law na katawan na ka na miya kagedam nga magagedam ka. Sobra kasapi akam betul abadi ulung niya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naw naman na di na nutukal lipatan. Pangiraw, ome, ina, ama ka nga rin. Niya ko nagan, nakapati ako po. Alam mo na miya kagedam ka na, doon na mimbelag. Sobra kasadiutin ang koto ay amanan niya na piyamisitang ka. Haramaki, o baka pamisit ako ng kasakit na nagtero ka ng marata. Na miyaswatan nga babu ka titibawa o. Diop man ang kota makako tinibong ka na awid-awid ka. Okay, na benar man ang kota katiroy amanan niya na Rasulullah. Isna'u ta'aman li'ali Ja'far. O baka no tibaw ko Ja'far amiyatay miyawapan na pangbaan kano siya panganang ka na awidin niyo na awid-awid niyo kung bawat ano Ja'far panganang ka na sa tanong na kana ba panganang ka na pagawidan tanong ay dapat yun benar ayaw makna niya na kukuhan tanong sunna o nabi na ayaw makna niya na inisugo nabi ko amanan niya na mga tao apalawi ko Ja'far ubaka no tibaw ko Ja'far na pangbaan kano siya panganang ka na para ko mga butan yan. Nasa katano na kana ba panganang kana kagya mapenad. Labo no niger may tuwatara na miya peno, na miya wida kom siya wida ka. Amami sodi na prutas, na miya ka peno ko tra. Na betano din bielwe enalo sod ko sobre.
na ipagtabang tanong ko pada ka ama papantag kana manuto ba inong ko to pisuwa ka anak kawasa na an makalay perak di ayaw maana niyan na diyon ko to mga apya kana manuba na miyatay ko sa kapamilya o di na siya ko tunganin ka na igla amya ko mo kung na adna pangalimu ka na matangwang nga kapapakapya ginota kana abay ni hapang warta da teri ka agis kata na mabuta dia o puna na mele ka di ngawya di so tabang amya kalala matangwa na malasum yul kira na tabang mga kabaya ang mga nasumul nga tabang. Matang mga kikagusipan ng buhay nga kapapatay. Hati adi ang ka mga pamilya. Adi ang ka aming pa. Sige kenjini. Dengan mga hotel na mga seran na pamilya. Na ubay di kiran siya meron na matang wala kapia 10 ka bilyon. Bara ka mapumasapi na ka. Di mo makapakatalo ka. Ama. Inakulay. Ayaw gusto na kukwanta no sunna. Na di ang kutadatan o baloy apanganan na biyalo tanong sobre na inililip ka kung mapapantag. Kagaya sugan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam kadip man maparuba ayaw makna niya no man ni makoma na isa katrak na talo ka siya kwa browa na makomap man isa katrak na talo ka siya kwa browa na makomap man isa katrak na talo ka kati mi pala palo browa siya kawan ay nagkultugan na tomiti ba lang no browa to nini Allahu akbar ang tanong ay amana niya kasabuti pia nagasabutan tanong mananan o siya tanong ya kaditan do disat kapan na alay anto nang kaya amasoswa imanto ini pun sa po na nataman imanto na dia adua aranaw del sur ago del norte na madudua ading kaya bebukap miatay kang gawiin so sabagi na pepekakan sa tao atau mitibaw na so sabagi na dinupekakan kaaya ko aniran na matay so tao na pregun na marigu na kepanan na simbayangan kasambayangan na ipalabang miapasad nasusabagi ko mga tao, oy, nandatarman o to. Amatay so tao na prigo, na kapanan, na sumengan, na palabang. Na diop manang kaya ini pagumano na adin na kakan, kapapakakan na kasubisitan ka, na kanaman na yung marata. Kakatawan na apya da amyatay, da agawi, da akang gawi, na makumasubisitan ka na pagkakanakadin. Pagkakanakadin. Oy, ha? Pamana apya da akang gawi na ulaw na amranaw akalaya niyadat na bukalaya ni gagaw na bukapake totongan yan na apya da miyatay na basta mako masubita nga bisita nga na ayan na normal na pagana na ka berarti akan nuru apya sunabi na mi'alwin yan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu sa tautubu Nabi sallallahu alaihi wasallam apaparatian yan su Allah napaparatian yan su ano anak kiyama na piya-piyain yan na syakasyakawan yan su bisitan yan na diyan ka mga Arab ada na kaya sawan namin sa Saudi Arabia amiyati mo amin kalasmito ginawa na alim oy na tumili mo kamero na kapi na babatadan siya kurma na umaniman na pugududan siya pagududan siya mababatan siya na babatadan siya ay manan na kape na pagusira ni pagududan siya kape o kagaya dia ka mga Arab na basta mamisita ka kiran na oding ka ay maanan yan na oding ka kana siya pa atirar ka na kapakay aratad na ginawairar ka na o kanang kana papakapi-api ginawairan Allahu Akbar so sama na alim andi korek saya kang gawi anak kakanon ago kang gawi ada akakanon nasakan na aya iku kumakanon nalangunay korek o pamakapag check lang na check so kakan sana miateron check so da kakanon oy aya pagrong na kanon nasapti tidaw abang ginawa mi mamrakan do pepakakan sana to miateron mi mamrakan do di pepakakan sana miateron dali ti pagrong na kaya kapag kanon na haram ko Islam haram ko Islam so katutula ka nakatitidawa Allahu Akbar ino so tinug pa na ilangan na ubaribat ako ko ni kada man nakaribatan ang kaada taraya sa kana o panggawi so tawa anak kakanon okay ra kano di panggawi na da kakanon okay ra kan langur ra kan kapakay di pa kararatan ako siya na mako koy amanan nakapapati ad nakakanon napken ako kata pangiraw ra kan nga mga riya kan tinaalim baka gandi mo tarya kan na teacher ma'am alim na ba tiya na dapan marilis ni pitam ya budi ngota batia na ino kamay marilis insyaallah pasakan na mako kukapapate ana din gagawin nakakan napkila ko rum na makaw makukukapapate ada kakanun na di ko ken tiga bakan no kanida matang khalla pamanang giro ka di ko stop mo siya ka da ko pa nakatobili pinapakabalingan ng mga alim kakakukurang am sa tanga
Wah, nata-nata na kantan wa kay mapakarayag. Na anto na manititingan ang mga tao, kap miyataya, ayaw maana niya, na kanabayaran, ayaw sto na obasyo, ana miyateron, tabi na kanong, na syokakan ako na miyateron, na itong kako syarat, ay hindi ako miyatay, na dito bidaa. Bidaa, kakanaban niya syarat, kalabaw pad. Kaya man na miyatay, ay ayaw maana niyan, na matay sa miyatay, na prigo, na kapan, na siyabangan, na panabang, na ikalima, na panimataw sa ka, na pagkabuwa kartan, na kentan, kakan, na ulitin niyat ka na bidaa. Okay na ayaw maana niya na andagad na normal ko mga tao. Uway, api ada kapapatay na paginaan na kasotaw. Katim niya ko marakari sotaw na pipiyapiang kaniyan. Api ang nagalabak yan, nawan yan sa walay. Api kawatan yan, namiyaw makaniyan. Kasabab sa kapkabubay niya ka, na din kaun pagkaili kapagkabubay kaun magu. Miyagas taka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dahil dapat akaw tabi, igira amya ko manguta tuminibo. Namya kaun nakianatan, namya ka kang piyapiyak. Na siya ni mama gitu nga, mata nang yang karabuiran, miya makalala panibulan na. Pero ito ba nga, 2 gatos, baka di kaya. Yang kaya nakasawarabuiran na 2 gatos. Karena gusto na siyang ibo. Allahu Akbar. Na miya ka pa maganda ta sa mga tao. Nagiraw to at tabiya ako man, namanya na bubuo na namin, natatan nga, tabiya ka na tumitibaw. Manila mi no, tigitagyo ba dulang. Siya ni mama gitu nga, pero ito ba nga, 5 gatos, saka na 2 ti. Kado ko rumaka ka, naipinita ka sa padiyon. Namada siya sa strak, nagsiya ng mamagitong nga, di ka na ni pamagantan. Ibu ka taon nila, nasa beri. Tabi ata makasang ibo. Tabi ata, di ito mapupipikir o tao dataro to. Kati ayak kayo pakatang o pamilya na, doon nakakana, di ka sila to, di ka kaya nono to. Bitir kira non, ayak kaya marata, na diyang kota katiru nabi, fala takhtalifa patakhtalifa qulubakum. O baka no di surang-surang tung nabi, kamaka susurang-surang sa mga puso iyo. Ayak katiru wala kadalilan tanong sa Quran. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qawm min qawmin asa an yakunu khayran minhum. Ay, sakano tuwala amya maratia. Siya matatag sa suratul Hujarat sa Quran. Ay, sakano tuwala amya maratia ya. Na uba di pagi suy-suwa o isa kakao. So isa kakao, aya bumarata, aya marata, kakapakay tuwala asyaran imapi adis kanu, adi magi suy-suwa. Pamana sotaw na, waya kapitiran na, miya kakan sa tao. Na di nga pagi suy-suwa, kabanda ay mapi adis saka, adi pakakan sa tao. Na pag di ka pakakan sa tao, na di nga mabupagataki ang koto, di pakakan sa tao, kabanda ay mapi ang mata belahan. Uy, nada ka pa magataki ha. Apa yang sama syubeng na di ba midi-bida tanong sa katahayat. Ano ni katahayat tanong asyhadu an la atahiyatus tayyibah wassalawatu tayyibat wassalamu alayka ya ayyuhan nabi. Asyhadu an la ilaha illallah nadam kailan nga atama sa 5 kasalam nakupli natin duruyan. Nadam na kailan nga ditahayat na istri din. Na dito na lang no tuga pakay. Di nga totoo ni kasya pada ka, to nariyan na namya bergutaw. Ako pa kayo to, tama sa 5 kasalam. Na di nga mabuto ni kasya katahayat na istri ka pa kayo to. Ay kaya ako rin na datar ya. Ay kaya rin ako rin na di street. Na di nga taon na langon ka pa kay war ka na tama sa di ka makasya na di unyar ka na street na okay. Langon na nagkapakay. Miya baba daw mo ka. Ay di ka pa daw mga pakadua. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aman na langon na tinuro ka na piya katahayat ka. Na di te miya kalala kana babida ka miya kalala aribat. Matang wala kadum na mela na mitahayat na siya tumiro sa langit. Napiyasa ka man na ka nangaga ko sa langit. Kami ako ako din. Asyhadu an la ilaha illallah. Ako di sumbayang. Ya pikir dia ko di sumbayang. Allahu akbar. Datang ako sumbayang anak kaya nga di sumbayang di mga laga na sinatatago. Iba na kaya nga di sumbayang. Anak di sumbayang sinatatago. Anak di sumbayang sinatatago. Oy. Pamanap kira si tatago na sinatatago. Nalangon to ka pa kaya pian nga betad. Asara di simala datare. Datare. Ayaw so di ko pa kina bawasing ati ag. Ang yatay tanong. Tingnan mo sa tuwa, kalitis ya. Mo di 2022. Namiya lak so sambayang ka. Ay dapat ako. Ay kaya ku ano Islam na di kepakai, di kabaya Islam o batalo di makapamagatake sa katiro. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiyanan. Malu akan inaloy. Alaim, pakai siap man. Miya diskasa kanan ando. Alaim, kepakai sumiatay. Na di pa ka sedekah. Kati miyo setan ona mi di tanu di set kap na.
Namay ka mapasadi, kapusya to, no? Nutinok masangya, kaya sabah panakit ni mo tanong kapapatay. Ay dapat no. Alam, so kapakasyadaka ako miyatay, bagkapakay, kaanam yan nagamia so konsumiyatay, na basta amiyatay, na miya pasada dun. So amalian, na apia so nabi na dun yung pasada, so amalo miyatay. Ay kata Nabi sallallahu alaihi wasallam na idza mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalatha asya. Igira ko na miyatay so mbawatan wadab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam na sulang nung balasan na miyataped kap pamana miyapotol aya butu Nabi adon mataped na sadaqatun jariyah. So, sadaqah niya na tanitiya siya. Na tigaway alim, di na sukya pa ka sadaqah niya ni nakuda matay. Nakata sudah din panakatiro Nabi. Para ka sana ngangaw, niyamuwi ka. Ayapitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, natasaddaqo anfusakum wa amwatukum walau bisyurbatil ma. Pakasya sadaqah niyo tugo Nabi. So mga ginawa niyo, agus siya matay kanu sa api sa kabasway. Kaya kayo Nabi, suka pakapsadaqah kumiyatay. Ayaw sto na di ka pakay haram, di ka pakay bersedekah suamiatay kali di ka pakay suamiatay na di ka pakay sedekah. Oh kabaan na mele kami atay di sedekah amil lebang kabannya na mil pota kawanan ni nalima at kinakata so 30,000 ka na sedekah kananan matang wala ka di ka nakawa di ami ka sa kamanigi mi takaw. Allahu akbar, Allahu akbar. Na uba aya pasyadaka na siya amanan niya na pamilya umyatay na da karatayan. Bukan na kasi ka naman sa dalil. Kangano ka sana sanangi. Miya kaysa na siya kini Abdul Malik bin Marwan. O di ko kiribat na so Abdul Malik bin Marwan. Pada ng ko mga awliya na guru pa na alim pan. Apa do ko mga tabi'in. Ayap karon na tabi'in na si Koreano Nabi, na si Koreano mga saba, na si Koreano mga saba, na si Koreano mga saba. So ay makna niyan na Koreano mga saba na dito ng mga tabi'in miya makatundu mga ulama na isaw siya kini Abdul Malik bin Marwan. Sumiyong kanyan analia kawan ni napus kanyan sa Baghdad, adi sa Palestine. Ang nutod ka to ningod. Na kagya ko raw na gagawi ikambaling karyaw ta gagawi. Na siya gada niya na diyang kaya adayawan. Kataw ni Iptero na adayawan. Menteryo. Palabangan sa miyatay. Makbara. Natigin na siya ko na makaturog kami gagawin na. Alaikum salam. Terus konsyen. Mati nga pagariakan na konsyal sa napiaga po. Oo. Magubi kami rubo. Oo. Ano sa mga padagari konsyal? Napaka-taro siya na siya. Na. Ayaman na niyan. Na diyan ko to kabasakan na siya kina Abdul Malik bin Marwan. Oy. Dia nga siya konsyal na pientunip ke suwa-suwa piaga po na dia kanun niya keblag milay. At tiga hidup siya di pagkataba siya gini ka dia ngo to takdir yang ko tingo diyan. Nakate ang piaga po na tama siya na miya mako masya kawatan yan. Pamaka di tito kap ke bebenar kanu. O dia nga mga piyen. Taro siya kanya konsyal lo. Mew nakelipatan na kami nga terunak. Na. Siya kini Abdul Malik bin Marwan na kagya kumbaling na pareho tagagawi tina siya kon miga sa nga mga kuba kada abak kan nakatawi aba si makaro sumungkap kelak sa nga mga kuba aro miniga sa ngota kuba siya ngota minteriyo ay niya nung kego pakaganta so tutul natiurok siya kini Abdul Malik bin Marwan sa ngota mga kuba nas kanyang naunian tetaginepa bitetaginepian kagya ko makatulog siyang kuto mga kuba. Adyong kuto akibo betadro amararantara mga kuba na pitatagi na piyakin ni Abdul Malik bin Marwan alangon siya na miyang uyag. Na kiyuntog siya lango-lang ng kuto ilalabang isang kuto ay makna niya na minteriyo. Naglangon siya na kiyuntog na miya makasinda-sindo ibutala kailan niyang kiran. Miya makataytay na kailan niyang kiran. Oy, inauna anong ko na misasang ikiran na sa kataw amang uda. Aya bumi sa sang isang kuto ang mga tao. Amya makataytay nas kanya mimi sa sangiro na miya kay tamitamabtalian. Manguda. Nababatar niya pa na niya na punggurok ko sa kaniyan. Nada ko na mati na miya kaw maadin kaadin wallah. Bando to malaikat.
maawi siya mga tabak kabulawan. Jangan na pagtenggo sa mga panganang kana, tabak ka. Na maawi siya tabak kabulawan. Na langon na mo unto dro, adi ang kota kyunto dro. Sang kota ko ba ayaw manan niya na miyang awi, agad itatagin naman. O Abdul Malik bin Marwan. O ay, tipa kasi singa butaliran. Na piyambagan niya siya sa mga tabak kabulawan. Na ayaw ko muda makakuha sa tabak na diyang kutuwa manguda. Abisa sangi kena na miya kay tamit mabuntalian na pungurog na sa kanyang panida makaresip sa tabak. Siyang kuno Abdul Malik bin Marwan. Inanuto dito tagin na pun. Tingin na ino nga diyang kaya ayaw maanan yan na mga padaka sang kaya ako ba na miya uyag siran. Na maunto siran, na mapipiag ginawairan, na miya makataytay di buntal. Uway, nasa kami misa sangiro na manguda, ada abuntalian. Uway, akana abad tumat ng abuntalian, na diya pa nang abuntalakan na kiyang ka pa na apoy. At unin isimulang utamang uda, apungurok. Natigin na sudin sokini, libang akan sa diyang kaya ko ba? Yu'adzibani bi'anwa'il adab. Na makagdam ako dun sa karingasaan na kasiksaan. Ambara nga din na pagkagdam ka na karingasaan na kasiksaan sa diyan kaya kubakan. Ini puno ko kini lebang narakan. Na sudin so kaya gura-ura karakya gura-ura ni ina. Na pataman ni bato na pumula ko na ko ni naman ako niya mapir na gura ko na ko niyan. Na uman na ko niyan gura ka. Na pagkauman sa kapagkasiksaan na kan sa diyan kaya kubakan. Miya kaginaw ko ta amang uda. At tingin na sikabu panida makakuha sa tabak kabulaw na lang na padakan na makakuha sa tabak. Tingin dia kanya katawan. Na tingin na, hey, guru, hey, alim, awliya. Ano ka tingin makapopo? Na tingin na napiamisita na kasi nga sabala. Namaling ako sa Baghdad. Na tingin na ataga ko man na Baghdad. Ataga ko Iraq. Roon mababa na iswi na ka na Ruswalayami. Na ubaka pa kaagaw sa Baghdad. Si sa Iraq. Na kate subong talawa na yami. Na inirupan niya ng Swaliran. Kate Swalami. Na salaman ka. Kadulong sina. Kadua-dua kami manambata. Di kami ditibay okay na. Namiyate ako na si Busini malalambak walay. Na ubang kakuma sa walay sina. Na tiruang kaunay ba ay nagkakadin na gumuraw. Kakanaabang ka panabantabang kiwataka. Kauman nakaguro ka na masiksa si wataka. Saan kuta ko ba niyan? Na tiruang kong tingin na ayaw maanan niya na shibar si kanyan. Na tingin na away. Bagan siya mag-anam niya kanaw siya kito. Ay niyang kaya pa kanaw. Kapag makagantano yung kagi, may kapanutulong talo pa nakatuturo na tama siya di mapitan na ditatagin na. Na ditano siya kito. Doon tanong mapakapita pero man. Oh ha? Dako na matina niya kanaw siya kito. Na tingin na kanaabot to siyang braseta nakapiro to. Na miyaling, ay niyang kaya balingan na suming sa Baghdad. Ay niyang kaya pakama sa Baghdad. Na pimbabanugin na diyan kaya awalay ang kota mama. Na miyato niyan. So describe ang kota, rupaan ang kota, aman na mangudo. Tila dia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Miya kagilawang kota, dan siya lamang utaloks. Na miya kasimbag na sosya dengan ng utaloks sa walay. Ada ketwaliran. Tinaalaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nalikaan yan na Abdul Malik bin Marwan. Tinada to inukanan. Tinandi suki walay siya. Tina si siya naman. Na mararata ang ginawa niyang kamubuko. Tina katawanak. Na tiya na pagkanagkan niya man. Tina di ka niya salaman na di ako niyang simbagan. Na tina pagkanagkan niya. Na di ka niyang simbagan. Mararata ang ginawa niyang kadinaplewan yan. Na tiya na di man yung makan siya. Kaswate na manguda amyatay. Na uman niya ang guro ka nakapita tagi na nakakanya kita tagi na panakan. Na uman ang guro kanina na makasiksa ko ba niyan. Na si kaniyang bimita tapis ang kuta ko ba amariringa siya. Na teruang kasangkala na ba iya genakadeng guborok na syabar. Uba ang nagagun niyang kewatayan. Kabas tanong gagun niyang kwate na tatarus na nakapungurok yan. Na tinaway, may nagulok sa inaang utamang uda. Mamamakin na ganyan siram siya. Mararing nga sabi suwatakan siya kapungurok ko kanong. Na tinamaling ako. Ngayon ka maling. Nakialakan sa paitaw. Ay doon na miya ka po ng soloks. Inaw na diyan kaya abaya loks na lumalabag ang bala amatan yan. Tagiyan ka mga baiman na mga darunote. So, malabos siya din na mamakagurok. Ilan yung manigira anak kararantang adat kaya mali kagurok na mga bay. Parat yan ano? Anak gato na kabay babu pagududu siya. Daw! Ay daw! Nabas ka tanong mga dato api handang unataw sa dunia na miyakan tayo. Kaya siya gaganap sigado ka. Ano man na ya? Kabay wala. Matang ko. Bidin sa mga bayag sa mga dato.
Kaino subusyon labi na ini sa pariya na sa mga baynaw baniw siya ng pagpumasonga kasakit-sakit to mga bayo ba nga siya ng pasonga. O benar di pagato na dia po siya na di kurmong. Ay! Buday niya! Buda babaya! Kailangan nga ben papa. Yaw Paulo ah! Benar naman lang makiposo na rapid firing nga rin. Kabirkan wa mga bayo. Napakagandang nga ito. Kana abadi ka pa kay so namiyatero nakagulok nasa na di pa kasubra. Kaupo na ka pa kasubra so kagulok ko namiyatero namiyulog sa niha. Niha kandidiagaw. Paman na pengurokan na sara di makasubra. Ang tagagulok ka. La ilaha illallah. Kenapa dia tu? Ay no! Namiyari nga sa kasumiyatay. Paman na pengurokan na so simple na kagulok. So simple na kagulok ka simple na. Namanya kapia-pia luto. Tadi man kepakai ubana ibu betada bangay na kagitag-tag na suminga. Niya matar. Matang wala ko lugay na sa tuwa. Lugay niyo kaya napakampot na kanulong yan. Kato na normalan na napapakaguro ka napaganda rin sa tutulaw. O nakikala kayo loks na na lumalabag matan yan. Napapungwan niya nung solo yan. Tigang ko to Abdul Malik bin Marwan na ulama bas kay lokasang ko to manguda apitatang na pangan na tinaway pagka nagakan sa kano kagaya kano di mag-istorya pagka seksa buswata kano sa kapunguro ka kano di akan tigan na ginawa kan na mana ka mapikir na makaguro ka ko din nakagiya sa kami buwi malalamba ang bataan na miyabla ka na kumpan napakatete na kanan kaya kamuwata na miyadara kampan na iman to tigan lagi bisa dia kurung pakatabang sa kapunguro ka kano na ini pun iman to na misyabar ako natin alhamdulillah bubu natin naptelikod ako tigo Abdul Malik Marwan kay tataro sa kanang asyunganang tinaway na niya ko nakatilikod nakiyap tanuloks inaang ko tamang uda amyatay miya kita tagino tinawra ustad tinabubuy no kanan tina tarima ang karakanang kaya talo lada dirhamakan talo lada dirhamakan na kaya kamu pirak na tarimang kaasyada ka ang kutawata ka na miya kita tagino praka o ba anabala siya na isang peron wallah kadiyo bipira ka kanang talo lad tinaway bubu alhamdulillah napakaganda so tutul sip man ko miya kapipiraulan na lumiyan ako so Abdul Malik bin Marwan narupman minigas ang utamin tiro pagi ganyan nga tinadebu pagkaroon sa mga maratay lalag miya katurog man ayron kaya turog na niya man tetagi na pa adiyang ka mga kubasang kaya dayawan na miya makauntod miya ngawiyag na miya makasinda-sinda ibuntal kasunod siya ulan nakapangatatay diran na manis siya na mausya tabak na niya nakimaylay so manguda adito so pitatagin na pinapunguro muutod nas kaniyang bimay tamo nas kaniyang ni databak ko nas kaniyang ni punguro ko na niya ngon maylay na manunumilang mabuwas so misinga ako mininde tabuntalian na miya katay-tay na maoy na mabusya tabak kabulawan na miya kakila so Abdul Malik bin Marwan tiga na urat manguda tiga na gurwame na terwa nga tingin nina uba ayama na niya na uba ka magkibubersawa namin na sisada-sada naman ako nga kinao terwa nga kinao insyaAllah napakapipi ang ginawang ka dun kaswata ka na ikakalimu Allah kag miya kaswa ka syubar tinawari na kati miya kati ka mabu agit kinasina na mi syubar na tinay na ko tetagi na panakanap yung bagi-bagi nga tabak na sabi de tabak yan nakati miya katabak ka magsabulawan na tingnan nagkito siya nakakagiya ko telikodan kasi na amaling ka na nililipra kayo na natalula da dirham sadaka ngon ay niya mo pirak na tinaway inipira kanina ka kanya mo pirak na tinateri mo wala na miya ka masyang ako bagan nakati adi tingin ni arga na nga tabak ka aawidan ako mabo Allahu Akbar na pero nakaabida so kapakapsid ka kung miya wapat miya kuha ka surga may kasir kayo ni Pugay na tiga ka nababida na may kasopan ka nabida matang ko maka tabi-tabi nang utan yung litero bida na ay nga arong mga tesad ko miyatay nabalasan wala ko tamiyatay ginawa ka na hilo amya ko mako tinalim di nga kakansa na miyatay na digapakay kasa ka na haram tingnan di nga litero haram raka nga niten ko haram raka kasa ka nagapakay lang ko buibitera na miya ko nutrak na inatangami na komya mo kaya talawa nung kalapad tiga ka na haraman na no tinamatang mapita kaya ni may patuwatian ni na makatepo paman nasira ka na haram nasira ka kapakay makatepo na dia bayagu siya ka ng kaababuka pa kasya ka kumyatay
Ay dapat yaruna. Kadua tubuh Nabi ada mata pada ibadas komiatai. Au ilman yantafa'u bihi. Nasukonsyo ilmu mini bagak yang ko dunia. Ilmu ko Islam ya kapamangdo ko agama. Ori nasa padaka inom ya kaso aku peras kay ni sabab perkawala amya yang dunga aku peras. Dia manari ipki dia ko niyo ku naka nakanaba pelilid nakaden. Dia buami alino. Na inomya kaso mga pisa niyo kay ni sabab perkawalan na paniyo masakawya ganyan na pepehomar ka pensang utak ko bangka. Oh, na ya pinakamala aantapan na ya na si ko ilmu ko agama. Ilmu ko agama. Katawa na dia nan mangorip no Allah. Upuman na mindong ako padaka tabi nakapanaked. Agi kaya makuha nga na ora ka lan naman nga naupan di gon mata ko suami ka pa. Eman nakasipon na malunga di panay di pakita. Namanya katumpo ko kau. Allahu akbar, Allahu akbar. Nah dia malu tanu na sama na nam yang discuss tanu. Sangota ipu sangota ko na taman sa diyan ka pakanduan na taman sa diyan ngota ka di video miyaw setan ya pia ha. Okay na siyan kanu bu yang matetimu. Oba aya ka pakatan kan na den na pakakan. Okay final. Waya ka pakatan kan pagana. Okay final. Asara adikano pasuso paka. Digan pasuso paka. Naman apa kasi bayang. Na basta ando ni kapsi mingoto na miagilo si mama. So pia kanu saab pada taktari po o baka kanu surang-surang kama kasurang-surang sa mga puso yu. Adi yung kota amanani nakipendekatan na ako ting-tinga ay nga ako ting-tinga pa sa sambeng. Na aya ungang raw na andi makan dekatan sa puso yu. Di kapakan dekatan sa mga wagayu. Wa akhidu bayna manakibikum pakan dekatan yu sa mga waganiyo. Na inuto di pakan dekatan na para anak makloso pa ka an mga karanya sa puso yu. Agi tabi ta ay dekatan ting-ting ta ko ay ito perting-tingan ay pilawin na inian. Nasi luban tani palagu ini. Amang ni bandop yang aing enggak. Coba rasa parabut. Nah, kebetul pertama. Allahu akbar, Allahu akbar. Nah dia malu kanu siya kaya linang anu. Pamana malu ni kasabutan. Nah, ayah ikatlo tubuh Nabi Adam pada manasa mga tanong Adam. Na awaladun salah yad'una. Na syukunsyo adna wa ta'ya na minibaga ko dunia abaramal. Tanu dan tanu yang kenapa ayah buah wata salih na alim ustad imam hafid ka ayam ya aliru awadadun salih importante na ayah wata ka dunia na minibagak ka sa dunia na digalabag sa amal mga pipia barasambayang mapi mga amal kenapa alimbo kenapa ustadbo kenapa imambo kenapa mujahidimbo kenapa tabligbo o ay kenapa syababbo importante na baramal sekalian Allahu akbar ay dapat ko no ya minibagak ka wata ka dunia na walo ka tao. Nanong di siya sambeng, nanong di dua. Ya Allah, relayin kasyama syi'ina, ya Allah. Kamalu akan penaluin na dia nga ababukan doa. Ay dapat ya no. Dia nga ababukan doa. Panginoon ka, ale, mantun na kay ay mantun na, ayaw na nga ako na nga kandua. Anda permero afdal siya nga kandua ipopuro alima, lagu ibababa alima. Nasa kaman na ayar ka kanon na detart mananan. O aya kapakaniat ka na ibababa limang na baba na kada siya para ka. O aya kapakaniat ka man ay puro ka alimang ka. Na okay final. Okay na ana hadith tambati anak rakanu. Tati sudalil. Hadis akatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sini wakile sa kitaba Tirmizi agunasa inaroya matatag. O sa hadith. Inna Allah yastahi من عبده أن يرد سفرا ما تعنى والله تو نبي إبكيا والله شعور بنيان إذا دعا أن يرفع إقرأ أميامني na ini puro yan na liman yan ay yarfa'a yadayi إقرأ أميامني na ini puro yan na liman yan ay yarudduhu sifra na ubon pa kakasya wallah sa pangninya na dumatarima Allah patudalinan wallah ko ori penian amay kapeng rikwana na inibaw ni nambal alimanan na ubon pakakasya wallah sa pangninya na dumatarima ati sama no to na pitero na biya ipuro lima oy na wayar kono padaka na dinwa na di puro lima na kano no to na diop mananga na kandua si ko mga koba oy
At yan na kana ba kana jama na ayar ka kanunaki. Oh, inuman to penjamaan ko tuan 2 tahun tu imam. Kapara so di tahun 2 tabi-tabi adi tahun 2 na kaya pedi kanu min 2 na pagaminang kangkay syarkanu oai kaya fitru nabi na igratin ana makna al hadith igra amatitimu sa mga tao na syarkanu na piakan 2 niyo na pagamino amanan na sabagira kanu na pagamino ka pagamino mga malaikat wala na terima anu Allah. Na di to man igra ko na gumino no shema igra mi kada bagay 2 tanu oai. Na pia di matang na di kan betul na pagami ngaban amin ya Allah na baliang kada kami yang kubang kami opata asurga amin na pagami nga na miya katong pokon na miya kan 2 ka adi sana ke kani 2 kanu berlangon na dumilog siya ko ba nalangon ustad nalangon imam nalangon na ali nakada-kada tabi na so tuwal to le mataw dahil nakabuang nga dino na gumigir na ento na hindi mamangan duang kadi ko mataw Allahu akbar na ay dapat kaw na miya pakanduan ka sa padaka kami pakaw nutaka. Ayah buat kena amin amin. Ayah ustamag negira di 2 imam aku alim na da kateru na pagamintan na pamamakin ng tanu. Kapag kaligira na tabiya di 2 alim ni imam na di pinima magistorya mga tao. Di 2 imam. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna kadna nami skabi syariga nami sakabi Allah ipupungan niya nami. Na pengira kanu amin na di kanu di magistorya. Ini kan bening absar yang mana lah. Lalu meron siya mama Rabbana atina tiwa 2 kata di kanu magistorya ni kan bening sama ya. Amin. Ya kako ang satik itu. Amin. Na pupagamin na kang imam na di ka makanin niya tanga di tero ng imam na di nga katawan. Amin kami ari basyo imam. Aba niya kagiro kadna nami pakanaraka kaming ka. Tiwa di magistorya. Amin. Niya lang ano. Tadi kata talu dan nak apa pagamin na kapang. Ka anta no aki malu mapakare. Ay dapat orang mga oripan wallah. Tadi miya pasyado na no. Ate tama sa kanwa ko lang tanu na inosay. Ay dapat orang na ayap man nudan tanu na dia kaya temo tanu. Dia nga kapapatay. So kapapatay na mi'anu sa Qur'an aya makna niyan na inirisir kadun wallah adiyang kaya akapatay. Kullu nafsin za'iqatul maut. Langon tug wallah ang mga tawa adna niyawan yan na pagkataam siya kapatay. Aya pana inusar wallah akalima word. Kadero na za'iqa kataam. Kagi so manusia na ayah kararamigan ko kawyawiyagin ko dunia na kataam kapanaan taam na ema bu kakagda mo tako kapatay na kataam na kasuka patay elaman na alam na bukan kapanaan taam banameling ap kerja pa kabula di perlamet na una tising yung tapa kabula plana madanga lino ta bro adi ngan cepa matang walo di kabag ayah kaya kapagkataam ang kapanganan kana di nga di tataan taaman api aki ada jatam na di ngapan pagal di ngapan penamen na dataran lang suka papatay amay kapatay so tao na pakita aman wallah kita aman utaw suka patay huni ko namatay so Nabiullah Ibrahim min al-anbiya wa rasul pada sekali sa nabi na pada pun sa rasul so Nabiullah Ibrahim kaya ni glarun wallah na khalil Allah friend of Allah bulayo kaw Allah nakagi ko mates kanina inisyan wallah ya Ibrahim kaifa wajadta al-maut tuwala Ibrahim Antoni kia gedamang kako kapatay kagi ko ang kamalakal mo sa nyawa miatid no to so Ibrahim na inisyan wallah anok man yung matatawa kitab nasip man sang utak kitab Ihya Ulumuddin volume 2 ron yung matatago wallah Ibrahim Antoni kaya tamang ako kapatay kagi ako kung malakal mo sa niyawa na tinawajadtu nafsi kal usfud mahmi thumma ja'ala fi sufin ratbin thumma junub ayat tigin na kaya tamak ka na ko kapatay kagi ako luwas na ka na ako anra ka malakal mo sa niyawa ka na nadatar no siya timan aputaw alumalangga sa kayaw niya na rumiriga sa kayaw niya na putaw na inibetad ko pa sa mawasa nagyamit to makamang putaw alumalangga sa karigin na ditik kaya ganamak ko kapatay ini siya man wallah sa Nabiullah Musa min al-anbiya wa rasul pada ko nabi pana pada ko rasul sa Musa na to ni grado Musa kalimullah is fikir of Allah
Ayaw maana niya na di na nimimitere siya wala sa live. Di buwa di nang kakilyak wala. Kapitong di buwa kortina ap katay utong igira ap mitere siya ng wala. Nakagya ko matay sa Nabiullah Musa. Inisin wala. Ya Musa, kaifa wajadta al-maut? Hai Musa, Antoni kaya gidamang kako kapatay. Antoni kaya tamang kako kapatay. Natina kasyatin hayya taslukul biyadil qasabi wahwa biyadil qasab. Ayat tingin na kaya kedemakan na kaya taamiyakan na ko kapatay. Kagyo ko kwa na kumalakan mo sa niyawa. Nadatara ko sa tima na kambing a bibiyag. Uyawiyag a kambing. A pelunitan sa kubal. Na pagkagedemakan na kapagkalunitirakan sa niyawa. No, Nabi itu. Nanti nanti ni kedua kaya gedamang kau. Nanti na kedua hai. Itu Musa ya Allah. Ayat kaya kedua kaya gedamakan aku kapatay. Nakal usfur ya'la 'ala al-'ali. Ayat tina kaya gedamakan aku kapatay. Nadatara ko papano. Adi ako di manalantanan tap sa kakawang-kawangan. Nadi ako di malalew-lew. Nadamati. Namiyulunga ko sangka idadato na mayaway. Akakara na penili. Napapagawa ko rin na di ako rin pa kaawa. Nasu Nabi sallallahu alaihi wasallam Habiballah. Kakashiwallah. Kibabin wallah. Na kagya ko patay na may kagiro ko Fatima wala ko nga sa dinis na basa ang karakan na matagawig na pangamakang ka sa parasakan panrapingaw na parasakan ala inna lil mauti la sakarat kasubso ka patay na adin na kabergon inaunabi na miya kagadam sa sakaratan mo na dapat ka amran na waya panubas ka amran na benabi kalabi gira amrano tabiyo no puna namya pakakanya na bedung na sumya na dina matang wala katawa ko sa sorga mana ko'y gagaw ang uta bedung akan napapakakanakan o sumya na ton sa sorga kagi namya pakakanya na bedung yan na madidi penuh bedung yang bedung yan ya payakikan yan na mga pizza mga lerga asopya masani na tilapia na denian pasiat ini titititititan buah mialang na swaga mga tar niyan no payakikan kata tangkan ngaunanan na ini penisyanan ni pa sorga na ilan nakap nang bedungin na dikelit kaki aswagan pamangawanya Allahu Akbar lagi namanya pakakan kami sa surga bedung na tiga surga kan namanya ambuy ka dia man di kepakai abatan umagay anugar sama nanan nagkataaman so kapatay oh ha okay na sokon sumapi aman na igira apatay na ayak kapakamu no manakalmot na sasalin sa mangudo amya kataytay na mama namya kapiapi bangala namya kamotmot namya kapiapi panibok tu Ibrahim hay malakalmot kaguni man na sumalakalmot na leba kailay sa mga kailay sumalakalmot guni na sumalakalmot na kailay inipong ko adam na tamang kumusya na kailay sumalakalmot kalay bay man to karirungan bando di ako malusya ko na tina maranawa ka ba akak gasan sa ako eran Allahu akbar apingiraw ka tugumalakalmotan na sunga ko ka buwa may karabo oy arba maulad matang wala nung kedugo wah kasuma sumalakalmot na live bay man to karirungan kapamakataman ni man to na da karirungi sumalakalmot kapkilin mubashara live na kapkilin matang wala ka din na may link ka pendadala ka sobrap yan na ka daw sobrap niya ko review nalala ko kano katan sa highway sumalakan na maot matang wala ka sobrap yan na ka daw napsub siya pa diyan na ano ka su kumarkita ko kumasaw sa sida pakapakawit ako nga inus kaya di pa diyan sisa udah iso malakan mo na natin na sa kami ni pakapakawitang matang wala ka din na sumusya pa diyo ay dapat ko nung sumalakan mo tagi ayaw miyalo sa hadid ano maana al-hadid na sukon sumalakan mo na umani sa katawro katano na mabasanungan na mabasagawi na makapitupulo kaniyang kapamisitay ino kaniyang pamisitay makapitupulo na kanabakan niya ni kadali sulawan yan sumurkaw ba matataling kaya palapot yan na umamakan niya na pegangan na ilan yan na udapan mamason niya mga napagawang niyan na umiyaw mason niya mga adun na lang ba nasigan niya nagkuwi siyang takap ka na pere pupute asya pakisumulo niyang kulapad na maumakan niya natuturungan na pagilin niyan dap mama na awang ka niya na paganaw ka na wayama na niyan na maumakan niya natuturungan na alam ba ay paganaw ka na siya ka niya nagkuwi siya niya wasang takatuturugar ka na di na so matuwan tanong sa inodom pero rin miya katuruga kagya ko bakar niya na mata niya na siya miya ka na sa kuba pero tiya ka no eno ka pa na makatulog gagawi makanaw ka na dahil kailing ka maliwanag namyak na mga nanangol mayaw na tuminig ka naliga pa katinig na muntulo ka naliga pa kontol na kuminig ka naliga pa kakalig na kuminap ka naliga pa kakirip puro ka limang na sumyakur ha? Kuba
Matang wala, kaupo na ko tumagdam na ko ba? Siya ka nagiram niya kano ako sa walay, ada light na mga kapitan na din nagkidak na maliwanag na malukop kalapan. Tignan ito na ini, siya ko sa walay ami, usa ko ba? Na malukan ni Purwali makasama ito ka tiyan ino pa yung maguro kami apay nan. Patang wala ito, pang nita di yung ako. Nandini ka pa na Rosyan? Dapan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hindi mo siya ba malbuda nga kapatay na makapito pulo ka kapamisit yung malakan mo ta. Mabasalungan. Kau di ka manusak walang ta'ala. Nagkapakaiman to na sa malakan mo ta sisi. Pangililipan sa kunya sa niyawa. Antay matataling uma. Naditan ukili, napkili tanong niyan. Apamakalay baka pkili, namya ko man, napkalay. Matang wala ka, din ang giror ka tanong, pataro sa yung malakan mo ta. Din ang giror. Kata si malakan mo ta. Tuminibog. Umanisa na deptero. Niyalang ang tanong. Naya pano ba siya kan tumi nagamubi siya tumi nagmab. Nailengan niya ang tap maniku niya sa niya matataling manas kay kesempatan niya no. Nari basta maniku sa niya wa. Matang wali. Yaki. Nabo ko siya ka tumi tibaw ako ay. Hindi mo ako. Yaki uli ko kasi mababalik ako. Hindi pa bang pagupakaw lumo. Sa ito yan na. Matang wala bitalo siya babatay ha. Daya po na ba siya kanisyon niya na narialim ba siya? Tadi mo siya sa kapapate, ba siya mabuhay ko na katanyawa? Relax ka man. Tadi ko na ako mangusyat, kaya natingan ako. Atas! Mangusyat pa siya! Tangan daw diya ka nung pata ka nang yamay. Tama, nasa ka ni Bugiti yun. Sigali mo na yung kakali. Matang wala ka, piyado ko siya miya kagaw. Kung tanong siya nagkakatabi. Nabamalbo di ka patay. Diba ko na? Nakaumid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. So kung sumalakalamot na igra amyaw man yan, suisa kawale ading guguraw. Ada na nga adina suisa kira namyatay. Na dinagkilay sumalakalamot na mipitong mangkwa namyateron. Namaw man yan ang suisa kawale, ada na nga adina suisa kira namyataw man yan ading guguraw. Natanda nga siya na numalakalamot na dindi tiro sumalakalamot na dinagkilay na dinagkilay. Tumalakalamot, ito kanyo ading guguraw ka siya kawalay. Paman na punggulok ni mga kinwana kan siya niya wa isar ka namyatay. Kenapa kena ya syalimutan? Kenapa inwa kena kenwa syaniwa kadok mau masumurian na kenwa syaniwa? Kenapa kena syalimutan? Kenwa na kena syaniwa nga pediu kami yang masumurian. Na da bakal kena pula limenu kan wedi nguguro ka kabanay. Wallahi la abqa wahid minkum ahada syai'a. Betul tu malah kalau mau syakapur wallah kasyakan we syakawalay na dia kan syakanu din pagawaan sa tama sa dia kan syakanu malangalangan. Pamaka di ngote syakawa dia di nguguro kadu dengan dinan susya kana miatay na medan na malakan mo tamya kapan ni alive man matang ko law din mapio-pio ka pengguro kiran. Aw man na pengguro. Ay daw. Na medan nga sumalakan mo tamya kapan ni. Lukan law din mapio ka pangamur. Ay. Tawag daw din na makatipu sa to. Apa nombor pengirang apa di kau? Kami ada yang sama lakukan macam kami. Apa walau jadi tipu satu. Allahu Akbar. Agam ya Ali Nabi. So apa patai? Na ipak ke gue mu'min. Ipak gue mu'min. Tuan bidar. Kalau apa ke bebenak tuan bidar dah. Radhiyallahu an. Pagadaru na pagkababena ka nakasasakit. Ito mga paninanong ka babay sa masasakit. Nating na igram niya sakit ako na daap lambaan wala adusakan. Tafkiran ala khatayati na upa kapikiran na sudusakan na daap lambaan wala. Ikadwa tiya na pagkababaan na kanakudunya na ayamaan niyan nakapopobri al-faqra. Nating na inong kapagkababaya ginawang ka ama popobri ka. Taro na ganang ka, na tiyan na ayaw kapag kamabayakan ako kapapabri, na di ako di makapanalamat ko Allah. Di ako di makapanalamat ko Allah. Katalaw tiyan na pagkamabayakan, na tiyan na katalaw kamabayakan ka, na tiyan na anmo, na tiyan na nung kamabayakan sa kapatay, na ayaw kapag kamabayakan ako kapatay, na istensya ko ila Rabbi, na di tiki petunaan akan ako kadna na Allah adakan din my life. Nas katano, matang wala ka pili ka na parating nga, na matang wala ka digan makagiro, ya Allah na bunuh akong ngad ni mantok. Pili nga mga mamang ni na pengeningan na makandundumuro ka, makatatata sa umuro ka. Ya Allah, pakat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 a
Aba namin aling ka di mamang ni nadya ni pamang ni nakatupad umur yan. Adi nam ni ngugura-gura ka di nam ni panalaga-laga. Ya Allah, ya Allah, natupad ang kaumurakan.
Ino nga pa na may leka, makagigiraw. Wala ka trepes. Mga palo, mabibit mo na. Abiyat na makasangin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nagyan na mga ulit na Allah. Naurian yan, no? Yuto syuka kita, kami ko kapatay, udah paratian yan ko Allah. Anam ya kagiraw sa Ibrahim, malakal mo. Ino nga ni Pisyali, ino nga ni Pagilay, ni gira ako nakasanyawan na mapaparati ang pakasurga. Nati natali ko ka, napikatali ko diyan si Ibrahim. Nati napipideng, namipipideng. Nati na sangor karagman, napakalang matanga. Onyang kumelay, sumalakal mo. Ay daw, namya katay-tay na mama asya salin sa mga udo, amya katay-tay na amya kamot mo. Amya piya kapagbo. Natugo Ibrahim, madiyang kaya buntalakan, nadiyang si buntalakay, gira ko nakasaniwa, so napalati at tinaway. Ay manada ka pa na makasurga, nakita man nakalinso kami sa pasurgaan. Natinabadiga pa kaya yung pakilay na karak, nasukwa nakasaniwa, adarwa ka pa kanaraka. Tinali nga puga pala, kani nga magaga. Tinabari magaga. Tinadi kagaga, bari magaga. Natugumalakal mo tatigla ko, napay na. Natinapipideng nga, namipipideng si Ibrahim. Natinatali ko na ka, natamyan ko si Ibrahim. Tugumanumalakal mo ta, sangure ko nga, nasumiyang man si Ibrahim kumalakal mo. Natinabakala nga namatang ka. Noon yung bakara na ito niya na may les, sumalakal mo. Ay gira ayakuha niya siya niyawa, nadarwa ka pa kanarakan wala, na ayakada kala ulo niya na siyanggibu. Na umani siya timan sa ulo niya na siyanggibu paraso. Na umani siyanggibu paraso na siyanggibu mataw. Ayako na kadakal o mata o malakal mo, tigira ayakuha niya siya niyawa, na daparatian niya wala, na tarot to na siya kamiliw na mata, akadakal na mata niyan. Ay dapat ako sa katanong mga dato, tabi, namyakan ako katuturungan wa kiromay, na kaya naman kasi karo mga bubay, na talo na may mata. So taloro na totorong. So taloro na dysentery. Matang walo di ka makagirabe gusto na kawitakan sa kakiyama ka. Katalaka kan sa kami ang mamsakor kay. Ato lang yan na mamata ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malunga man ng ganda-ganda. Nadiuti buntan. O malakal mo, tigre ako niya sa niwan na miya katay-tay. Na, inok man ang pagandang kakapapatay na rahatul mu'min. So kung so kapapatay ito nabi, na ididig ko mapaparati ako Allah. Di man nari ang kaadunia na ayaw buwa kapakadikaw mu'min. Matang ko na kapian lang na kondominium na balikaw na lang na hotel ang mga 5-star hotel. Mga nayaraga hotel na nagkakaw. Na di ka bakadika. Kabakaw mo makadika. Na syararu baru ka dumaling adikan pangalabaka. Na den na una niya nakadeke na may kamatay so tao matago kukuban niya na mapa. Datarang nga doktor pakasurgan wama. Amen. Ya makadeke. Kaya maano niya na langon no amal kamapya na kukuliling ang kairan. So sa kata ka na uubay kairan, na sukwasang ka na uubay kairan. Na so lima sabayan ka na uubay ka niya, natuturong ka rin, sang utak ko bang ka. Na dito na dietigan nga ko ba, na ayak-yati nga ko ba, na miya katalong iburagon. Na saka, na ayaw ka kagadaman ka na sa salongan. O di, nasa sapotol salongan. O di, na isa-isa ka na sa kagadaman ka, kaya tinga ko bang ka. Ay ako na isa pa nakakagdama o mga tao ko ba mga tao pa makasurga na dataro na makataw pito kataw ang mga mama amya malagwi ang mga nguda amya aluy sakura na suratul kahf amito pok sila sang ko to girba kahf mga nguda to dana mga